Lima nga pero. Lah, nakuha mo na kaso. Nah, kinadakan ka na. Lah, dara, nakuha dyan eh. Nakuha kaso. Na? Di ba magtulit na ito pera na eh. Tagsabaw pa dyan. Pay pa ako. Sus! Sus! Per, masa may tirada na daron, Per? Mga sa mga jutani o kalingawan doon ski. Ha? Manu taron. Mano ta? Ikaw, Jo, saman, uban ka? Asa man tare? Uram lagi glasing na ka, Jo. Ikaw lang, uban ka lang? Ha? Uban ka? Pano? Pwede. So karon ang trip na mo ron, mangwan mo namin mano. Sabi kilaw pa sayan ron. Ha? Kilaw pa sayan ba? Dami ka to kilo pa saya na. Suka ra bitaw. Sunod na lang magauban ka pohon. Pon. Siyempre. Uban ka dyan Tex? Hoy! Pasa ko kayo ni. Sama na si Zay. Tiyo, mukoy ka Tiyo. Ha? Abi na, ganahan ka mo uban kay pabanon ta ganaho. Ade sige. Hoy, ready na ba pa? Sa. Hindi na ba nga atong panda dia? Ako sa kuha ng panay. Ha? Pasong pangon. Ato sa rin congrats ning si Kagawa day. Salamat Congrats sa Pro TV. Congrats sa to na kay daog na. Usaw ka. Gama sa midano ganang sudanan sa mong kuha. Di ko mo ba na? Nga naman. Di ko mo ba? Ba to pagka to. Kita ra. Ah, mana deh ang ano deh. Gitara. Boss Jonay. Ako rin pala sa kanal. Yo, tanah Cok. Ay, di. Pasa ka Cok, pas. Ready na ta, Ber? Ready na. Ready na kayo. Ready na long. Cok yo. Kayo. Oh. Klaro nang kuana na. Usa na kasag. Karo di makakuha kasag ni. Bisan pagpanon ni Jojo. Kayo? Oh, let's go guys. Mga to na me. Hoy, awa dia sama ni jaga tengatang mga. Taob. Lagi na, Per. Kaga ay. Lapok. Di ana mi diri ring juanon kay ari mi diri mano. Diyan sa mo nga lubog man. Mura maglaw. Law man di man hundas. Sige lang kay basin day maka-swerte day man eh. Darabi naman no na. Lima nga pero. Lah, nakuha mo na kaso. Nakuha ka sa'yo. Kawin. Nakuha sa limang wih. Na. Guide ako ni. Nakuha ka sa. I-guide ako niya. Isa. Nawar kinadakan ka so. Limang mo. Na, kinadakan ka sa. Limang mo. Ano yan na. Palayo ra. Asa tatapit diri no? Lah, dara nakuha dyan eh. Bibi, pakita sa mga. Diatur tapos. Na? Nakuha dyan eh. Nakuha ka dyan. Minta kay wala may misuruhan ron. Ah, Suga. salamat. Isan icon. Nakuha ka na. Pwede na may manguli kaya na may kosa. Yes, nakakuha dyan may isa. No. Diatur ng sige ko. Tubig yun. Ako pa ni sara maning aisan kay ugmar ni hulutoon. Kay gabi naman. Sama na to pag luto tong kuan. Ato siyang gataan. Gataan to lang ito. Lami ato. Abi no. Ang tangan to tono. Tag bergado. Ligo na per. Sang aisan kay karon man namo lutoon. Apera. Ano din na kay kinanglan na tuberasan. Kanan sa bitanaw ni man eh, badje ni laki. Di kay kung hikapon ko na nimo. Kung ugahi ko na imo ah. Mao ni badje. Sila na diyo. Siguro ala si. Basta
Tang laki anak dako di sabay. Ada ka dyan. Akong tambukan na kayo, tanawa na. Sus. Per. Na, tambok kayo para. Wala tayo Pas do sabaw ni per. Ne. Oh, na ne. Tuh. Wow. Ina na kayo, butangag tono. Ay, pas ay. Tolé nagdinay to petski ani unza. Wow. Bukal na oh. Na tilawan na to be? Na. Tilawan na to. Alam niya ka rin. Ano mo plato? Ah. Pas do bahaw per. Kisi-kisi do bahaw ni per. Nawa. Managhoy na puta ni. Ah. Dami oy. Saan ako? Di break mag tulit na ito pera ni. Tag sabaw pa son. Pay pa ako. Sus. Nasa. Ano man namba? Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bakaw kang kan kini. Ah. Dok. Pak. Pak. Oh. Init lagi. Oh. Kan. Nah. Kaning. Unod. Ah. Ano ba unod eh? Ah. Unod daw. Wah, itay. Murka na mo ko kalima mo. Lamig ka daw. Tambo kayo. Dayag. Wah. Sus. Coba. Oke. BP ko na gumana ni. Maganda ng bahoy. Dah. May gabay bahaw. Ilong. Ah, okay. Wow. Ya, busog kayo.